Tanaw mo, huwag yun ang lingi. Sige, tagaan ta mo second chance. Lingi, ready, go. Ina, pakamatyan tika. Kamu di acquire, wala ba mo ng lingi? Klaro kayo. Sige na. Oh. Pakamatyan tika. Wala. Nindot kay na. Mauna, naningon si San Pablo, diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan karon nga nagsigig simba dinis atong mga templo, nga kunuhay mga magtotoo, apan wa na magkinabuhi, sumala sa kinabuhi nga gibuhat o gipakita ni Kristo, nagpakaaron ingnon. Muna nga giusab niya pagsulti, niingon siyang, giubanan ko na nig mga luha, ubanan ako mga luha, hinaot nga inyo nagyumpuyan ang inyong pagpakamatay, pagpakighiusa diha ni Kristo. Ay pare,